Sa unang pagbasa, nakakita si Moises sa presensya sa Ginoo pinaagi adtong nagsiga nga kalayo didto sa katong bush, the burning bush, kana bang murag sa nang bush kanang kahoy, no, kahoy nga nag murag may pagka gagmayng kahoy niya ning siga pero wa masunog. Mao to nga talagsaon kay itong panan-awna pag adto namo didto sa bukid sa Sinai, katong pag-pilgrimage, gitudloan mi adtong lugar nga mao kuno to didto gasiga ang kuan. Wala naman sa didto'y kahoy nga katong nisiga, pero mao kuno tong lugar nga didto ang Ginoo nagpakita ni Moises. Nya lain na sa niyang pagkakita sa Ginoo kadto na sang naghatag ang Ginoo sa kaning 10 ka sugo didto sa kinatumyan adtong maong bukid nga Sinai. Nakaabot sad mi didto lakaw. Nya lain na sang paagi nga ang Ginoo nagpakita ni Moises kadtong inigsod niya sa katong tolda diin gibutang ang 10 ka sugo, katong gitawag og Ark of the Covenant. Makakita siya didto sa Ginoo, magistorya sila. Nya si Moises di gid siya mutan-aw sa Ginoo. Bisag ang Ginoo moagi niya, di siya mutan-aw kay basin unya mamatay siya. Kay makakita sa Ginoo, sa ilang hunahuna sa una, mamatay man ta. Kay ang tanang makakita sa Ginoo kana ra gyung patay na. Mao nag kana bitang mga taong himatyon, kabantay mo kana magpinal. Istorya na sila, kita sila sa Ginoo, akong mama giaga kuno siya sa Ginoo, awa magdugay, patay dayon. Gilingi mo to pa di nakita na ka Ginoo. Eh, kakita na siya Ginoo, di gina magdugay, patay gina. Pero sa tinud-anay, pag-abot na ni Kristo, human sa pila na ka siglo nga gikan atong nakakita si Moises sa Ginoo, pag-abot na ni Kristo nga mao na gyud ang Ginoo nga nagpakatao, iya na jud gipakita sa kinatibuk-an ang naong sa Ginoo. Matud pa ni San Pablo, dili na ni kadtong Ginoo nga magkayo sama sa nakita ni Moises. Dili na sad ni mao ang Ginoo nga murag dugdug ang tingog, inig tingog nga usahay ang mga tao moingon, "Moises, pahiloma ang Ginoo kay mga matay mi sa ka nang saba." Murag sila mamatay sa tingog. Di na sad ni kadtong Ginoo nga mura og kana ganing magpakita ba nga dito atong Ark of the Covenant. Pero mao na ni ang Ginoo kuno nga mahikap, maistorya, unya gani karon Ginoo na ni nga pwede nato kanon, nahimong pagkaon. So nakakita na tas Ginoo. Labi na gyud dinhi sa Santos nga Eukaristiya. Pero tinuod ba gyud tang nakakita sa Ginoo? Inyong paminaw. Sige naman gyud mogsimba, inig-ingos pare, "Lawas ni Kristo," unsa inyong itubag? Nga nituo gyud mo nga si Kristo na. Ay be kano be, unsa may timailhan nga nakakita na kag Ginoo? Unsa man? Sa dihang sila si San Pedro, silang katong mga apostoles ba? Matud pa sa Ebanghelyo, sa laing bahin sa Ebanghelyo, sa dihang nakakita sila ni Kristo, nya giingnan sila, "Kuyog mo nako," ila dayong gibiyaan ang ilang mama, ilang papa, ilang panginabuhi, ilang asawa, sama ni San Pedro na amto si asawa. Gibiyaan dayon nila ug misunod sila ni Hesus nga wa gyud gida bisan unsa gawas las gisulob sa ilang lawas. Ditso yung sunod. Kinsa ninyo dinhi ang mubiya gyud sa tanan aron mo sunod ni Kristo? Taas sa kamot. Bantay mo. Tinod? Ah, klaro ang mga naong ninyo. Balaka man gani mo, masakit ng inyong asawa, inyong bana, inyong anak. Muuli man gani mo. Labi na riyog na aroy mo ingon, imong balay nasunog. Hunghungan karon diya ba, di mo mulakaw. Di mo mulakaw nga to, aron ingon, tabangon ko to eh. Biyaan dahil dire. Oh, congratulations kung tinuod yun mo mobiya. Ang sunod nga nahitabo sa nakakita ni Kristo og nakailagi niya, nagsigi na sila sangyaw og nagsigi sila buhat sa mga pulong og mga buhat ni Kristo. Ang ilang gisangyaw, pulong ni Kristo; ang ilang gibuhat, buhat ni Kristo. Unsa man rin inyong gisangyaw kasagaran ngadto sa inyong mga anak, sa inyong mga silingan, unsa man, pulong ni Kristo? Ha? Ah, depende na ninyo. Unsa man roy inyong gibuhat kasagaran, buhat ni Kristo? Sa may buhat ni Kristo, una, siging alagad sa labing ubos, siging higugmas kaaway, siging pasaylos mga makasasala, niya di gyud magtigom og kwarta bisag gamay. Wa mo na mo na inyong gibuhat karon. Oh, klaro ninyo, sige mo magtigom dag kwarta, lisod gay mo palit og slot. Awri, ipakapin lang sa nato, siging palit og slot. Mao na ibuhat ni Kristo. Unsa may iyang buhat? Ang iyang kaugalingon gihimo niyang kaayuhan para sa uban. Wa niya himua nga ang iyang isig katao mahimong kaayuhan sa iyang kaugalingon. Kana bang pananglitan mo trabaho ta matud pang Kristo o mo trabaho mo, ayaw mo pangayo og bayad. Naa ba mo anang hunahuna? Kung mo trabaho mo, ayaw mo pangayo og bayad. Naa. Kung magpahula mo, ayaw mo paningil og bayad. Naa mo ana hunahuna? Way tingog. Kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang pikas. Pulos gyud pabor sa isig katao. Kung naay mukihan ninyo, aron mailog inyong kamisin, ipakapin ang kamisa dintro. Pabor lang gyapon sa isig katao. Kung naay mo pugos ninyo pasan sa usa ka kilometro, himuang 2 ka kilometro. Tagaan yung pabor ang isig katao. Ang pananglitan ikaw asawa na mo kabit sa imong bana, unsa may kanan? Unsa may ipakapin nimo? Og naay mo kabit sa imong bana, unsa may imong ipakapin? Wa? Ikaw asawa, ikay pakapin dito, magpakamid kanilang duha. Magpamid ka ba? Ikay tig-alagad nilang duha. Sa sagot ka na. Uy. Oh, na, mo reklamo na. Mao na buhat ni Kristo gud. Mao na iyang buhat. Tanawa si Maria. Si Kristo gidakop o gibitay. Siya mo ipakapin ning barog siya dito sa tiilan sa cross. Wa siya magyawyaw, wa siya masuko. Mura ba siya pakapin ba nga kung inyo kong iapil og patay, pwede ra sad. Kay og buot yun, pwede man gyud siyang patyon anong niduol man siya dito. Mao nay kinaiya sa makakita Ginoo. Ang unang mahitabo, Dili na ta maghuna-huna sa atong kaugalingon. Mao na ang sugo sa Ginoo ni Moises, "Luwasa ang akong katawhan gikan sa ilang kaulipnan." Pasabot, ayaw na paghuna-huna sa imong kaugalingon. Ang huna-hunaa, maluwas ang akong katawhan. Mao na si Jesus atong ebanghelyo, mga igsuon, nag-ingon siya, gipadayag niya ang iyang kaugalingon ngadto sa mga walay kahibalo, the lowly, kani bang mga way mga grado. Kung atong tanawon, way mga grado, pero iyang gililong, iyang gitago ang iyang kaugalingon sa mga maalamon ug sa mga makinaadmanon, the wise and the learned. Kinsa maning wise ug learned dinhi sa kalibutan, kani mga maalamon ug mga makinaadmanon? Mao ning mga tawhana nga kusog kaayo mo analyze. Unya ang ilang analysis kanunay gyud nga ang self, ang kaugalingon, maoy mag-una nga tagaan og kaayuhan. At tanawa ron ang atong mga kaning atong kanibang mga produkto sa atong kaalam, cellphone pananglitan. Unsa may gi-offer sa cellphone? Makalingaw sa kaugalingon. Hangtod na lang no, di nakakatagad sa imong tupad. Di ba? Magsige na lang cellphone, di na kamutagad sa imong tupad. Murag you don't mind the community. Sige na lang diha cellphone. Computer, entertaining the self. Internet, ang self yun. Self. Kana sang grado ba? Kanang educational nga mga sana achievements ba? Tanawa, di ba, sa eskwelahan, kinsa may pinangga sa maestra, ang bugo o ang bright? Kinsa may tagaag medal? O, di kabantay mo? Kanang self mao na ang uban, pero kunti bahalag mag-cheating, basta lang makakuha lang gyud kog medalya. Nya kinsa may tagaan og maayong posisyon sa atong mga kompanya, bisan sa gobyerno, ang kanang naay grado o kanang way grado? Sa dunay mga grado, kinsa may tagaan og dakong posisyon, kanang ni-graduate og mga prestigious universities o kanang ordinaryo lang eskwelahan? Kadtog yung mga prestigious, kato mga sikat ba ang eskwelahan. Pasabot sa kalibutan, pinangga kaayo ang self. Ang self. Nya magkompetisyon dayon, kompetisyon bisan dinhi sa atong kuan, sa atong kaning political system, bisan gani dinhi sa simbahan. Daghan kaayo nato na apektuhan aning maong panghuna-huna. Nga nagtuo ta nga kining mga bright kaayo, kana mga doktor, doktor, doktor diha sa unsa na mga doktor, doktor nila, mauna sila'y nakakita Ginoo. Dili di ay. Oftentimes di na sila kakita. Nganong si San Vicente Ferrer bright man sad ni siya, si San Agustin, San Ambrose, Saint Thomas Aquinas, Saint Ignatius of Loyola, mga bright man na sila, mga highly educated. Nganong nakakita man sila Ginoo? Ibaw mo unsa ilang gibuhat? Ilang gidisown ang ilang wisdom. Gidisown o gifocus nila ang gustos Ginoo. Nagamit gihapon ang ilang gitawag og intellectual capacity, pero dili na sa self. Para na sa uban. Nya ang gadiktar ang Ginoo. Pasabot, kanang tao nga magsigig hunahuna siyang kaugalingon, di gid na kakita Ginoo. Lingi ay mong tupad. Lingi ba? Di man kay mo mulingi. Lingi pangutan ay na kakita kas Ginoo diri sa akong nawong. Sige. Ni sanong. Oh. Unsa may mahitabo kung kakita ka Ginoo dias naong si mong isigkatawo? Porti tingali nimong lipaya oy. Murag gyud kag muulpot sa kalipay kana ganing kita lang ganig dancing sand. Sikit sikit syagit man ganing wala dancing sand, wala dancing sand. Unsa na ka makita kas naong sa Ginoo? Unya kay kaning atong tupad mao man ay image and likeness of God. Oh. Kung makakita ta Ginoo, siguro gitang malipay ini kakita nato sa ato isig katao. Pagsuod nako ron diri, nalipay mo. Wa mo moingon nga dugay na sa kay ni rumahuman, wali ano. Baligyaan na sa tagslat ani ka. Basi ba? Muna lang ginay nakita nato. Kinsa ninyo dinhing asawaha nga inigmata ninyo ikabuntag, ikakita nyo naong sa inyong bana, lipay kay mo. Nasa kamot. Ayaw, ayaw din ipaubos. Oh, duha ra man kabuk niya, ni ana ra sad. Klaro kayo. Ah, sige, ari na lang tas mga bana, kisang banaha dinhi nga sukad gyud pagkaminyo ninyo hangtod karon, malipayon jud kay mo makakita sa naong sa inyong asawa. Tas kamo. Ah, naagi tulo ka buok ni isa. Napunta na. Di na sila bakakon. Kinsa ninyong mga niya dinhi nga wa gyud kayawyaw sa inyong asawa or sa inyong bana ug wa gyud batiag kasuko, ta sa kamot. Ah, mga bakakon mong tanan. Wa gyud mo kakita kanunay. Akong gi-word kanunay. Naagi panahon nga mawagtang tas pasing, ngano man usahay mo kwenta man kita sa atong kaugalingon. Bisan ako, lipay man kay kung naa mo, nimba mo, lipay kay kung na-assign ko diri, pero naagi panahon maninghag gyud ko. Nya ngano inani man ta? Tungod kay dili kita kanunay nga mobiya sa atong kaugalingon. Mao na mangayo kita grasyas Ginoo, i-renew gini nato kada adlaw ang atong pagtan-aw sa Ginoo. Di ta magsalig. Abi kay nakakita kas Ginoo karon, basig di nakakita sa Ginoo ugma. Si Moises kakita sa Ginoo pero nadagid siya nadugay sa iyang mga kuyog nga mga buangon. Mao to nga nakasab-an sad siya sa Ginoo ug wa sad siya kasud sa promised land. Namatay siya didto sa atbang sa promised land. Ang ning tabok na ngadto ang iya ng mga kauban nga katong next generation, ilang Joshua katong iyang assistant. Pero si Moises naapil kay nasuko sad siya. Nya ningon ang Ginoo, nagpadamang kas kasuko sa aning imong mga kauban, maapil sa kagkamatay nila kay way usa ani nilang makasud sa akong pahulayanan. Mga matay ni mo to. 40 years silang ga tuyok-tuyok sa disyerto, hurot-hurot yung kamatay katong original nga ning gawas sa Ehipto. Apil nas Moses, nadaha siya. Mo na bantayan atong di ta madaha. Mo nang kanibitang namalit na tugslat dada, nadaha na gid ni sila sa pagkakita sa Ginoo dinis atong panginahanglan. Salamat kayo. Pero doon na sa uban ani wa na mobalik og palit. Nadasad sa sulti ba? Sige man kag palit ana oy. Ah, kayuhan raman na dito, ikaw wa naman gani kay hapit bugas. Ana. Pero salamat sa naghigugma gyud kanunay sa Ginoo para sa atong kaayuhan. Ah, as of yesterday, ang atong SBF dag, ang atong halin niabot na og 34,309 ka slots. Oh, pakpak. Nya naapay nahibilin nga 41,691. Nag-anam na ginig kadyutay, no? Nya sa ato sang sani? Four slots challenge na nasa tay nadawat as of yesterday nga niabot nag 481 ka four slots challenge. Ah, pakpak. Nindot kayo. Anong ato maning pakpakan? Dili tungod kay sila maoy naghatag nato, tungod kay sila nakakita sa presensya sa Ginoo nining atong katilingbanon nga proyekto, ang pagtukod sa atong kumbinto, ang pagpalambo sa atong parokya. Mao ni katilingbanon, dili ni self. Dili ang ato ning kaugalingon atong gipalambo. Ang atong kaugalingon atong gigamit pagpalambo sa simbahan. Ug kung mauna ni ang atong attitude, mahimo natang church-centered or community-centered, makakita kita Ginoo. Pero magpabilin ganitang self-centered, bisan ganig ingnon lang nimo family-centered, kanang imo ra gyung pamilya imong higugmaon, bahala na ng pamilya diya sa imong silingan, self-centeredness gihapon na. Munang ayaw gyud palipat kanang imong silingan, labi na nang labing ubos, mao gid na ang presensya sa Ginoo dinhi sa kalibutan. Kanang Ginoo nga nia dinhi sa sakramento, sa altar, mao ra sa nang Ginoo ang naa sa imong tupad. Gay katapusang lingi sa imong tupad. Nasugod karon, ikaw na gyud ang akong higugmaon. Pasabot dili na ang akong self, ikaw na. Oh, tanawa, di ba? Ang uban ninyo, uwaw kayog naong. Murag hilasan ba? Hilasan. Ah, sige lang. Anad-anad lang tani. Practice-practice lang tani kanunay. Kay sa atong pagsigig himo ani, sa mas mga santos, moabot yung panahon nga kada tao nga atong makit-an, mahimog yung presensya sa Ginoo sa atong kinabuhi. Manindog ta.